Hi guys, nami diri sa bukiran sa unsa ni diri? Crusher. Masuroy mis among farm. Cherries, si Luke ay paspas kinakalak. Ako ga kutasan. Look, wait sa mama nikaw. Hala. Nikaw dali. Hala, nadagma. Hala, nadagma. Bubo. Ali kayo. Dako na ba nagtiyan? Hala. Wow. Nikaw? Yes, cow. Kau. Dali. Hani. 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 Manawag ta. Inaayo. Dali. Inaayo. Ayo. Inaayo. Kuska. Ayo. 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 Na diyan. Hala. Abli guru ni. Gilakan. Gilakan? Hah? Hah? Kapoy. Tawga. Ay, ayo. Kusga. Ayo.